Liquefied petroleum gas kun LPG miulbo sud sa usa ka panimay nga nahimutang sud sa subdivision sa barangay Dumlog, Talisay pasado alas 12 kaganihang tungang gabi. Sa pagtubag sa kabomberuhan sa alarma sa sunog, napaong na ang kayo. Mato ni Fire Senior Inspector Ara Alpajaro, Talisay City Fire Marshal, nga tulo ka mga tao ang naangol. Sa second-degree burns, giila ang mga biktima nga sila si Jimpo Gutang, 22 anyos, Mark Parba, 19 anyos, ug Jeven Danyo, 21 anyos. Nabantayan man sa Talisay City Fire ang nagkatag ng mga butane canister. Apan padayon pa ang investigasyon sa hitabo. Gitugyan na usab ni Mayor Samsam Gulya sa otoridad ang investigasyon. So, pagkakita namo sa area na ay butane canisters o kanang mga LPG tanks. So possible na ginagawa siyang refilling station. Actually, gi-investigate na karon sa police. Di lang sa kumu-comment up until the investigation and mabrief na ko sa kapulisan nato sa syudad sa Talisay.